Paps, nami hangyo ba? Huwag ka na mga on bitaw ay sa mi pasiyawa pod. Tanawar gusto kami gahapon, Paps, nga mura big mga buang oy. Naunsa mo? Nabrete kaunon ron. Taka man mo eh. Ay, yatis. Wala di kaunon nun, Paps. Gutom na biya kay Paps. Okay pa mahaw. Huh? Kinsa man po ingon si mo di ka mamahaw, kabuang nimo. Mao na kay magsalim good perminti nga nay kaon. Ah, Dams, dol rin sa kuwabe. Nga naman, Chong. Nakipagkaon dira. Papamahawon ti kag kinumo ba? Ay ay, grabe nang pakaunon wa kinumo. Gago kang bataka. Ikaw ang makaon kinumo. Ika po ginawa gamay ra ba kay ka maigo ka ng tumong damulag. Bungkag ka ng naong nimo. Bara na kito ako apo, grabe ka high blood, plus damulag oy. Grabe po ni Musyong. Ibutang po na sa lugar na imong kayaga-yagaon. Kabalo gigutom ng tao. Tao din na, matawag pa rin nagtao oh. Lubi mong baba na. Uy, murag kaon bay. Lami lagi ni imong dalaya. Wow. Aw, siyempre, pag ako nagay mo dala pagkaon, lami gina perminti, basta walay gulay. Sa man na imong dalayam? Yung kalami niya itlog man lagi na. Uy, unsa itlog ra? Nani kauban liver. Okay, liver ya. Liver good, lungs. Ah, Mao na lit absinot mangog kay ka. Borit mo yung tambukan ni. Sige daw bay og bright ka. Unsa man day Bisaya anang lungs? Sus kasayon ana Paps. Apdo. Pataka naman kadam. Dulo kay ka, batikulon maguna. Pamilyara mong duha. Dakol. Atay na. Ay atay, nausa ba na? Puro usap si mong kabuang. Tara na ya kay luto na to lagi gutom na kayo. Itlog with atay. Isa may luto ni ron. Alaan, ako na pa muluto, na ako man Wala nila na eh. reklamo di ali. Ikaw na lang. Tara na, tara na. Ako ni luto day. Away mo luto, away. Di na ko dalon. Away luto kon. Atay. Apdo. Doon ra man ko na silagot. Oh, di dali. Oh, hindi naman dali mga gamit reo. Yan na. Ah, hindi na pa nga kan. Okay, Ito ang plato kay mga unta dito. Gasi, gasi na palihog lid. Sige, kung Lamas, birahi. Birahi lamas. Ray jo, ray lawas jo. Nya Pabs, igda sa kusduyan. Pagkawara kag mga na ha. Uy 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 uy, kaya hay ba nimo? Tabang pud siguro dire. Kung karungan ang baba nimo, sabay nagdala ni. Di ka kaon na naron. Ay, sorry sorry yam. Og to yam. Aw, abi na og patabangon pa ko nimo. Mudi sa kusduyan ron, tabiyuga ko ha. Duyan dito. Tagan mo na. Duyan ako, duyan ako dali. Yati. Luto naman din daan ng itlog oh. Ganino naman na to Paps. Basin bugok na. Bugok. Huwag ay bugok imo ha. Kanino? Gina lamas na. Naya, pula na suoy kusga. Sa mam tapos na. At kay kayam uyam. Ay pagmitabang kog hiwag lamas ani. Paps, haya-haya na tong kahimtang Paps no. Sige na tagkaon ba mga lami yung igsudan. Jesus Dams, nasurtihan lang gyud ta kay nagdalag pagkaon si Kuya William kay kung wala pa, payat yun ang tinain nimo. Aw mapugos na lang jud ka og sagbot Paps. Aw, tama lang po na si Madams kay murag kag baboy gud mukusong kag kangkong. Tarong jo, nagpasliton ko na matagtiki nimo. Ayaw, ayaw, atik ra gani. Sana all. Ay tama na jo ba. Kabulo ka mo gupit jo. Magpagupit unta ko ba? Na di ko kabuloy, wa kita tanang gupit-gupit Dams. Ito na ni bay. Ay Dabs, ako hawd kay kuan gupit-gupit. Ilom da siyong, wako'y salit si mong naong siyong. Na kabuing ba nimo kumpiyansa kay kasakuha? Sa may gusto nimo nga gupit kanang shaggy. Unsay shaggy? Shaggy good kanang shagilid ang pahak ba. Ilom di asyong, puro ra ka kabuang buang ka, pahakan ka nako. Ako na lang Dams bi. Kabulo di ka Paps. Unsa? Nagdala ka reason wala. Na diri. O, Tara dito taw. Tara tara. Bala diya jo. Jo, diri sa jo. Kapit na naman diya. Paps, basta sure na nga kabalo ka. Ila ni mo Dams sige ra makagduda. Sure lagi ako ikapa ani. Ayaw Oy, gluwag. oy, oy, hinay-hinay lang ha. Maapil akong dalong ka na. Ayaw galing gluwag no. Oy, unsa man na, oy. Kana pap, pipes na kay na paps. Gwapo na kay ko, mura na kog si Piulo ani paps. Yung lubot ni Piulo noon, tuo ko. Ayaw gluwag. Agi. Pilong yung dunggan nimo ron. Maapil ah. Oh, tuaraya mo. Piti-piti ng lamas oh. Yak, nagnanga naman yung tibaghaka dahil ni. Okay, sunod ang atay. Tansyong, nakabantay ko ba? Oh, saan mo pwede bantayan nimo, Jo? Pag naa si ka William, wala si Jikoy. Pag naa si Jikoy, wala si ka William. Bitaw no? Basi ka Jikoy na pong torno ron nga mamayot. Basin bitaw sung no kay sila man permiti dalag sudan, yang malami pa jud kayo. Las Ricados. Oyster sauce. Sana all. Grabe, humuta naman ang sudan, Paps. Uy, gutom na kay ko ba? Patay. Sumuna. Palong. Ay, sige, kaya gada, Paps. Wala ka chance mo ni wala. Mulo. Wala kabuang nimo na palong. Lubat. Ay, dras gawa na yun. May nani, nakumbok. Okay raman. Tama naman. Wala pa. Kahit sila ay na apili diri diha na lang. Yate humuta na oy. Ang puro gapit dito maluto ba? Kukaroon na ako ni para paghuman. Diretso bams. Tao na. Tao na. Grabe panimhot ni si William oy bisag natug na ba. Hala. Kahit sa ni luto na ni. Hoy, mga una! Uy, mga una, ko, Paps. Sila, gilimata, nagiyaan ako, eh. Taan, eh. Nauna. Nauna daw. Nauna daw. Bukan naman di ay. Ay, asa mo sudan? Dinar na ako hulat na. Hulat na panghulat. Wala ni resort nimo. Lubat, murag Lubat, buang. resort. Tanawa mo. Tama, tama ni Jess yung Shaggy. Shaggy nilang bahak. Tawa-tawa mo, upat ka itlog ako, ah. Bago ko na. Wala dili na lin. Kung kaya po di mo di ay. Kulang ko mo da, God. Padong na ko. Dali na na lin. Wani wani wani. Wani, wani, wani. Wani. Paps, upat ka itlog diri dapit sa kuha, Paps. Saba ka na, Dams. Ako ang upat ka ako nagdala ana. Kauna kauna kauna. My favorite itlog. Micho ang. Salamat mga subscribers. Comment lang mo diha kung unsa na po yung gusto ipaluto ninyo sa mga kay food trip na mo diha. Alright! Bye-bye!